Mayong adlaw mga dear friends. Karong adlawa, atong paminawon ang istorya nga pinadala sa ato ang letter sender nga nagpangan og Ben. Ug kung kamo dili pa subscriber sa ato ang channel, ayaw kalimot pag-like, share, and subscribe. Sa channel, Katabi with Ate Gems and Dear Papa Joe Stories. Daghang salamat. Ako di ay si Ben, 28 anyos, puti ang pamanit, nindot og barug, maskulado ang panglawas, pero di kay ko taas. 5'4" lang ang akong height, pero bisan dili ko taas, madala ramang gihapon sa akong itsura. Gwapuhon daw ko, matud pa nila. Niyatong bata pa ko dito minamuyo sa Baguio City. Dunay dugo nga igurot ang akong mama ug papa. Lumad nga taga Cebu ang akong papa. Ahente nga na-assign sa Baguio. Ug dito na sab niya nakita si mama. Na love at first sight kuno siya kang mama maong sukad sa iyahang pagkakita ni mama wa na gyud kini niya buhi ipa. Pila ra may istorya, naghigugmaay sila. Nagpakasal ug nagkaanak. Tulumi nga kamanagigsuon ug ako ang kamagwangan. Matud pa sa akong mga kaila nga swerte ming nga nakakuha sa dugo ni mama nga usa ka igurot o iguruta. Kay kaming managigsuon na liwat yun sa among inahan. Puti, nga puwa-puwa o pamanit. Guwapo masan akong papa pero medyo itumon lang kini. Okay naman ang among pagpamuyo, happy me tibok pamilya o kontento me sa simple nga kinabuhi. Dunay nasunod si mama nga yuta sa iyang mga inahan ug mao gato ang yatiman nila magpananom og repulyo og carrots. Si Papa Sab, nga nalingaw sa kinabuhing simple, gipilit niya nga mo-resign sa trabaho ug ni-focus sa pagka full-time farmer. Dali ra niya nakatunan ang pagtanom ug mga klase-klase nga utanon. Grade 1 pa ko niya to pero mutabang na kong tanom na kay naraman sa tapad sa Mumbai ang yuta nga yatiman namo. Mao nga ni kuman og klase, mutabang na ko nila ni mama ug papa. Kada adlaw maura na ang akong routine. Human sa klase, mutabang ko sa mong farm. Dili sama subang mga bata nga magdua-dua, ug lahi ko Papa Joe kay wa ko'y time nga makikhalubilo sa ubang pang mga bata. Wa man ako didi sa akong mga ginikanan nga makikamigo ra. Ako ra gyud ang ganahan kayo nga magpirmi lang, magtanom, ug mao'y bugtong na kong kalingawan ug malipay man sab ko Papa Joe. Makamao na sa ko nga mutanom. Dili lang kay mga utanon kundi lain-lain klase sa mga buwak. Matud pa sa mga silingan nga doon ako'y green thumb kay tanan akong itanom mabuhi man. Ang among simpleng balay gipalibutan og lain-lain klase sa mga tanom nga mamuwak maong daghan nga ganahan sa among balay kay makawa kuno sa problema. Doon na pagani ko'y nadungog nga mga chismis nila sa amo ang mga silingan nga basin kuno kong bayot kay hilig kuno kay ko mananom. Maglagot ko nga maminaw sa akong mga silingan Papa Joe. Labi na nga sa akong kaugalingon na sayod ko nga lalaki ko. Hangtod nga naulitaw ako, hilig yapon ko og pananom. Paborito na ko nga tambayan ang parte sa mong yuta nga medyo taas-taas nga bahin. Tawag na ko nini kay Chocolate Hills. Mura magod siya og sikat nga tourist spot sa Bohol, ang Chocolate Hills. Pero ang sa among likod, usara man kabuok. Chocolate Hill ra di ay Papa Joe. Di sama sa Bohol nga daghan kaayo. Pagkanindot sa talan-awon kung nasa taas, mugaan ang akong paminaw, labi na gyud og mohapak ang bugnaw kayo nga hangin. Unya sa ubos na ang mga tanom. Kontento nako nga ingon niya adto ang akong kinabuhi niya tong higayuna. Doon naman sa ko'y damgo Papa Joe. Kaya ni kadako na ko gusto ko nga magtukod o kaugalingon akong negosyo. Usa ka flower shop. Third year high school na ko niya to diha nga naibog ko usa ka babae. Amo ra sab nga silingan. Si Diwani. Sama na ko nga puti ug papuwa sab og pamanit. Kay mistisa iguruta sab ang iyang mama. Sama sa akong inahan. Simple lang si Diwani. Sama na ko ang pagpananom ug mga utanon mausab ang ilahang panginabuhi. Pero si Diwani, wala ko makabantay nga nitabang sa paguma
sa iyahang mga ginikanan. Kung na ako ibabaw sa Chocolate Hill sa among kilid, makita kayo na ako si Diwani sa ubos. Malipayon nga makikistoryanay siyang mga amiga. Guwapa kayo siya, Papa Joe. Bagay kayo niya ang iyahang taas ug straight kayo nga buhok. Musika sa kung padungog ang katawan ni Diwani. Sama niya ang kaanyag sa ako ang mga tanom nga rose nga maupagyoy pagbukhad sa mga petals sa akong garden. Sa una, kontento lang ko nga magtanaw sa layo ni Diwani. Pero diyang nag 4th year high school na ko, nangurso naging ko nga panguyaban siya. O tungod kay wa man ko'y kwarta nga ikapalit o mga regalo niya, mamili na kong pinakanindot nga mga buwak sa among garden. Usa ka na kong American Rose nga nag-inusara sa kaang ang akong napilian. Bagong bukhad pa ang mga petals nini sa rose. Perfect para kang Diwani. Usa ka hapon, santang malipayon si Diwani nga nakistorya ay sa mga silingan, nagtigom na kukusog nga duulon siya. Bit-bit nako ang usa ka kaang nga American Rose ug way sulti-sulti nga gidunol nga tukang Diwani. Wa pa gani na dawat ni Diwani ang kaang sa rosas, nag-iyahay na og siya gitay ang iyahang mga amiga. Nisamot ug pamuwa ang naong ni Diwani, pero gidawat gihapon niya ang kaang. Para asa ni Ben? Medyo nauwaw pa niyang pangutana diri nako. Para imo na, Diwani. Kana, mao ang pinakanindot ug pinakagwapan akong tanom. Nauwaw man, pero mao itubag nako nga tukang Diwani, Papa Joe. Uy, dungan sa pagkansyaw sa iyahang mga amiga ni Diwani. Ug mao nagatuang sinugdanan sa ako ang puno sa pagpangurso pagpanguyab kang Diwani. Lahi mig eskwelahan. Sa public school ko nag-eskwela samtang si Diwani sa private. Pero bisan pa, kada adlaw na ko siyang gikuha, siyang eskwelahan ug dungan mi nga mamauli. Kada adlaw na ko siya kitagaan og laylaing buwak nga gikan pa sa akong garden. Ug na-feel na ko nga doon na siya pagtan-aw nako. Nakita na ko nga the way siya mututok nako, Papa Joe. Usa ka hapon niya na ako siyang giagda nga mukuyog na ako sa Chocolate Hill, likod sa among bahay. Unang higayon nga doon ako'y kauban sa akong paboritong lugar, Papa Joe. Nakita na ko siya. Sa iyahang mga mata ang kalipay. Dihang iyang nakita ang akong mga sorpresa niya. Sa wa pa minangadto, akong gibutangan ang mga dan o petals sa roses sa amo ang giagianan. Wow, kanindot din Ben oy. Ug ang mga petals sa buo nindot kaayo. Matud pa ni Diwani, Papa Joe. Hay, salamat kay imong nagustuhan. Tubag pa nako, Papa Joe. Like a Rose, A1. Ning lingkod si Diwani sa banig nga akong giandamdaan nga doon na pa'y gihapin nga o naalang gihapoy gitagak ng mga petals sa roses. Nipunit siya mga petals o yung gidala sa iyahang nga ilong o gisimhot niya. Ka-cute gid niya tan-aon samtang nagsigig simhot sa buwak, Papa Joe. O Ben, nagunsa man ka, magbarog ra ka diha. Tapad rin ako uy, matud pa ni Diwani nako, Papa Joe. Hinay ko nga nilakaw paingon niya og nilingkod sa iyahang tupad. Hilom kayo ming duha. Diyang nagtapad na may og lingkod, Papa Joe. Muna ba sa dugwa may masayo dugo sa among istoryaan. Main lang gani kay niuna og tingog si Diwani. Hilig kay kag flowers no? Pangutana pa niya. Oo, kada kita na kong mga buwak, gaan kay kong pamati. Sa makaron, nindot kay akong feelings ba labi na nga naa ka sa akong atubangan. Ang pinakanindot nga buwak sa tibok kalibutan. Matod ko pa. Medyo nauwaw si Diwani sa iyahang nadungog nako. Siyempre, nakasabot na siya. Siya ang akong ipasabot, Papa Joe, nga buwak. Nag-blush na usab si Diwani nga mo'y nakapasamot sa iyang kagwapa, Papa Joe. Diyang nagkatagbo ang among mga mata, taw-taw do sa mi nga nagtinutukay. Hangtod nga wa na nako mapugni ang akong mga kamot nga gihaplos sa iyang hamis ug namumuwa nga aping, Papa Joe. Wa ko'y nakita nga pagdumili ni Diwani sa akong gibuhat
Mao nga isog ko nga ni paduol niya og gihagkan ang iyang agtang. Og dihang wa gyapon ko'y nakita nga pagdisgusto niya. Akong gisuwayan pagkanaog ang akong ngabil ngadto sa iyang mga ngabil. Ako na mismo ang nangurog dihang nagkadulit na ang among mga ngabil, Papa Joe. Medyo napaatras siya. Nakalitan ko sa akong gibuhat pero wa man siya gipakitang disgusto. Mao nga nagpadayon ko sa paghawak niya, Papa Joe. Lumoy ang ngabil ni Diwani. Mao pagkato ang ako ang first kiss, Papa Joe. Tamis ng unang halik song. Feeling na ako na bugto ang akong ginhawa dihang nagkabuwag na ang amo ang mga ngabil ni Diwani. Pagbuka pa nako sa akong mga mata, nakita ko nga nagpiyong lang gihapon si Diwani. Love kiti ka, Diwani. Matod ko pa nga to niya diyang nibuka na ang iyang mga mata ug nakuratan ko sa akong nakita nga pagtuo sa iyang mga luha. Sorry Diwani ha. Nakalitan lang ko. Wa ko kapugong sa ung gibati nimo. Matod ko pa nga medyo napaatras pa. Dili Ben, oy, okay lang. Laban pagkayo ti ka. Happy lang ko. Luha ni sa kalipay sa imong gipakita nako. Tubag pa niya itong gigayuna nga nakapahiyom pa siya nako, Papa Joe. Tungod sa akong kalipay, nagakus na ko sa Diwani, dungan sa akong panaad niya. Gihigugma ti ka, Diwani. Dili gyud ta magbuwag. Samtang doon na pa ko'y mga tanom sa kalibutan nga padayon sa pagpamuwak. Dili og dili mawa ang akong gugma nimo. Moabot ang adlaw nga magkauban ta nga magmalipayon. Kauban unya sa to ang mga anak puhon. Panaan ko pa nga to kang Diwani, Papa Joe. What if og wala na'y mamuwak sa mga tanom, Ben? Di na ko nimo mahal. Pangutana pa niya. Dili ka na mahitabo, Diwani. Kay diri sa akong dughan na katanom na ang pinakanindot nga buwak sa tibuok kalibutan ug kana mao ikaw. Bisan pag usay may tabo, dili malahos kining maong buwak. Kay dili ko muhunong pagkatiman og pagbubo niini. Tubag pa nako niya, Papa Joe. Nakatuo na sad ang mga luha ni Diwani dungan siyang pagakus nako. Siya pa ang iyong naghawak sa akong lips ug taud-taud gyud kay pareho ming duha nga ni hangos human sa among kissing scene, Papa Joe. Way kabutangan ang akong kalipay nitong higayuna. Wa sa gyud ako damha nga kami na si Diwani. Paguli na ko sa mua, di gyapon ko makatuo nga naanak ko'y babay nga sa kaniadto. Kutob lang sa akong tan-aw. Ang akong kalipay nahanaw ra sabdayon dihang pagsakan ako sa mambalay, nakita nako sila si Mama ug Papa. Ug ako mga igsuon nga naghinilakay. Ma, pausin ni tabo, pangutana ko pa nila. Ben, si Lola nimo patay na. Tubag pa ni Papa. Nakaila ko sa akong nadungog ug bisan pa tinuod ug dili mi pirmi magkita ni Lola kay tuamang kini sa Cebu. Pero di gyud nako makalimtan nga mapinanggaon kayo siya mga apo. Andaman na karon dayon inyong mga gamit kay mugikan ta karon kadlawon moadto tag Cebu. Mga matod pa ni Papa Joe. Buwan kato sa Enero ug pwerte daghanang tao sa Cebu tungod kay kapistaan kato sa Senior Santo Niño. Malipayon ang mga naong sa mga tao nga ako masugatan. Ug sa tanaw pa nako nila wa ko'y nakita nga nagsubo. Ako na siguro. Magulanon ko kay di lang tungod sa pagkamatay ni Lola, kundi sa mo pa naglagyo ni Diwani. Sud sa usa ka semana nga haya ni Lola, usa ka semana na sab ko nga wa na ko makit-i si Diwani. Ug sobra na kaayo nga akong kamingaw niya. Nalipay na ko diyan nalubong na si Lola para makabalik nami sa Baguio ug magkakita namin ni Diwani. Pero mao na lang akong kaguol diyang human sa lubong ni Lola, gisulti ni Papa namo nga dili na kunomi mamalik sa mua. Adto nami mamuyo sa Cebu kay nasunod man niya ang balay ni Lola tungod kay siya man ang kamanghuran. Nauna-unaan dayon ako si Diwani. Gustong tan nako nga bisan og makapananghid man lang ko niya. Tungod sa among pagdali-dali ug kadlawon mi nang larga ni adto, wa na ko makapananghid kang Diwani. Wa pa gyud nauso ang cellphone ni adto nga higayuna, Papa Joe.
Kami na lang ni mama ninyo ang muli ha mga anak para makasave tag pliti. Asikasuon sa namo ang nahabilin na itong mga butang dito ug mga tanom. Ang sulti pa ni Papa. Pero pa, unsaon na lang ako pag-eskwela? Pwede ba ko mukuyog lang ko ninyo ug uli? Matod ko pa nila pero hugot nga nibalibad si Papa ug Mama. Kaya lagi sayang kayo ang pliti kumukuyog pa ko. Nahugno ko niya itong higayuna Papa Joe ug naguol ko. Nga wala na gyud chance nga makita nako ug makapananghid man lang ko kang diwani. Human sa usa ka semana nabalik na sila si Mama ug Papa gikan sa Baguio ug dala nila tanan ang among mga gamit. Naghuwat ko nga doon na sila i-mention about kang diwani pero wa man ko nadunggan gikan nila. Sa akong una-huna nga nasuko na sa diwani nako kay nilakaw ko nga wa gani mananghid niya. Pero kalisod sa sitwasyon niya itong higayuna Papa Joe. Wa may communication ni diwani. Wa sa ko'y kwarta. Sa paglabay sa mga adlaw, gibati na ko ang kagrabe ka homesick. Gimingaw kay ko ni diwani o gimingaw ko sa akong mga tanom o mga buwak. Gimingaw sa ko sa bugnaw nga klima sa Baguio. Sa balay ko ni Lola sa Cebu, wa gani kahoy, way mga tanom ug init pa kaayo ang klima. Dugay kay ko naka-adjust sa among pagpuyo sa Cebu. Gipangita gihapon nako ang simple ug malinaw na akong kinabuhi niyatong naapa ko sa Baguio. Nipalit si Papa og tricycle gamit ang halin sa among yuta ug nabaligya na diay nila ang tanan dito sa Baguio. Ang bugtong balay na lang og yuta nga gitukura sa mong balay ang wa ibaligya para doon na makuno may kapuy-an kung mubakasyon mi og Baguio. Hangtod sa akong eskwelahan, nag-adjust ko kay ang ako ang mga classmate nga sabaan murag mga astig kayo. Ug tungod kay transferi ko, sa likod lang ko pirmi ug dili ko magtingog-tingog. Bisan pa og na ako sa syudad, nilutaw gyud ang akong itsura nga mistisuon Papa Joe. Ako ray puti og panit, nila og puwa-puwa pa gyud. Nilutaw gyud ang akong itsura nga mo'y napansin pod sa mga kababayan-an. Daghan na nagpakita gusto na ako pero wag gyud ko magpada kay si diwani lang gihapon ang nasa kong una-una. Wala mawa si diwani sa akong kasing-kasing. Kada adlaw, kada minutos nagampo ko nga makahuman og eskwela, makatrabaho ug mga kwarta para makapliti sa Baguio para magkita na nako pagbalik si diwani. Kung ako'y buhaton og way klase mo sideline kong pamasero gamit ang tricycle ni Papa. Gusto na ko makatigom o gamay bisan pangmliti lang paingon sa Baguio. Nagplano ko nga mubakasyon sa summer. Doon na pa ko'y 6 months nga magtigom para dili pa mahuman ang klase. O sa dili pa mahuman ang klase. Sa paglabay sa mga adlaw, medyo naka-adjust sa sab ko. Makasabay na ko sa akong mga classmate ug doon na ako'y mga suod ng mga higala. Usa sa nahimo na kong suod mao si Claire. Usa sa rason nga nung ganahan ko makistorya niya kay nuahuna-unaan ako si Diwani. Doon na sila similarities. Mistisahon po si Claire ug pareho po sila nga hinhin man lihok. Pero kung unsa kagwapa si Claire, opposite ang iyahang pangutok. Si Claire muragway pakialam sa iyang mga grado nga halos na ng subject puro 75. Kung ako siyang ingnon nga dapat siya nga mag-study labi na og graduating me, mutubag raman po siya nga okay ra kuno ang 75. Kay maura kuno higi pangayo sa gobyerno. Usapod sa akong nabantayan niya nga nindot siya pirmi og sinina. Mga branded ang mga gamit ug daghang pirming kwarta. Nabantayan sab nako nga pilit kayo siya tinanawan nako nga murag na siya gusto nako. Usa ka adlaw niya na gi-invite ko ni Claire nga muadto sila ang balay ug wa ko ni balibad Papa Joe. Nindot ang balay nila ni Claire. Buwag na diay ang mama ug papa pero nagsupport gihapon nila kay engineer man ang iyang papa. Ang iyang mama sab negosyante og alahas ug pirming wa sa balay. Katabang lang nila ni Claire ang iyang kauban ug nakailis nagpambalay si Claire. Ug ambot ba iya siguro gituyo nga magsuot og short nga pakigol unya nipis kayo nga blouse nga maoy iyang gisulob niadto. Sexy kayo si Claire pero wa pagyapon ko magpatintal. Kutob sa kong mahimo gilikayan nako nga makatan-aw sa puti kayong paa ni Claire. Nagbarug ko sa ilang terrace ug nagtanaw-tanaw silang palibot diyang kalit nga nitunga si Claire sa akong likod. Ug paglingi ko pa, duol na kayo siya nako ug wa na ko malikayi nga naglain ang akong pamati diyang napunting ang akong mata sa dughan ni Claire. Nipis kay ang blouse ug halos
maaninag na nako ang naa sa ilawom ni ini. Sige ko pangita nimo ba, naramagday ka diri? Matod pa ni Claire dungan sa paglingkod sa bangko o gitaas pa niya ang iyang mga batiis. Halos makita na gani ang iyang bugan sa iyang gibuhat, Papa Joe. Grabe, Papa Joe. Kalit nga nagpalpitate ko. Sa ako ang nakita nga purma ni Claire. Bisan asa na ako gipaliraw ang mga mata para makalikay sa tentasyon, dili man ko gusto nga makasala sa mong relasyon ni Diwani. Bisan ugwa pa may communication pero para nako. Kami lang gihapon, Papa Joe, ni Diwani. Wala ni mo na-miss inyong lugar? Pangutana pa ni Claire nako. Na-miss uy, pero wala ko'y mahimo kay nanaman mi diri na muyo sa kong pamilya. Tubag ko pa. Imong girlfriend di ay, wala ni mo na-miss? Pangutana po sa niya. Siyempre, si Diwani, ang akong girlfriend nga halos sa katuig na nakuha pa makita. Oh, nahilo malagi ka. Siguro doon na kay girlfriend sa Baguio, no? Pangutana pa niya nako. Ni-smile ko, usa ko niya, giusap ang among topic. Ikaw, Claire, kumusta man ang imong boyfriend? Pangutana pa nako niya. Boyfriend ba, oy? Wa man gani. Actually, dili challenging akong life, no? Tubag pa niya. Daghan mamig istorya ni Claire pero halata nga doon na siya daghan ng mga gitaguan nga wa gisulti nako. Og nakita sad nako sa mga mata nga magulanon og doon na siya bugat nga gyunahuna. Paglabay pa sa mga adlaw ni samot mi ka-close ni Claire. Imbitado ko sa iyahang 16th birthday nga gihold sa iyahang balay. Bongga ang party ni Claire og ikulbaan pa gani ko diyang gibitan ni Claire ang akong mga kamot kay iya ko kung ipilaila sa iyahang mama. Ma, si Ben di ay, pilaila pa niya nako sa iyang mama. Okay naman iyang mama pero diyang nitingog na lahi ang nigawa sa iyang mga baba. Best friend or good mo or jowa ni mo si Ben? Pangutana pa siyang mama dungan sa hit-hit o buga o aso sa sigarilyo. Friend ra maoy? Nanasad na uyab si Ben sa Baguio. Tubag pa ni Claire. Sige, mamang ka ha, friend kong friend. Matod pa siyang mama nga gitutukan ko gikan sa kong ulo hangtod sa kong tiil. Kana ba mura ba ka og karne sa merkado nga iyag yung giayo pag-check kung presko pa ba or dili na? Wa na ko makagwanta sa tinanawan sa mama ni Claire og diri nako og nananghin ako ni Claire nga muli na sa mua. Sige, di na magyug ka kapapugong Ben. Kita na lang ta sa school ug ma ha. Matod pa niya nako. O sige Claire, happy birthday ha. Sorry kayo nga, wa man lang ko'y regalo nimo. Tubag pa nako niya. Okay ra oy, pero pwede naman pud kiss na lang good. Matod pa niya. Wa man sila yung tao niya ito kayo na Papa Joe o ngit-ngit naman nga namin sa gawa silang gate. Mao to nga plano nako nga sa aping na mo kiss niya. Pero kalit nga gyatubang ni Claire ang iyang naong nako og didto napunta sa iyahang mga ngabil. Wa ko mag-expect nga ipadayon ni Claire ang pag-kiss sa akong lips. Hangtod nga murag torrid kissing na gyud ang nitabo og nagpatara lang sab ko Papa Joe sa iyang gibuhat. Og sunod-sunuran na lang ko niya bisan iya kong gibitan balik sud sa ilaha ug naabot yun mi sa ilang grahian. Mao ko moangkon Papa Joe nga sa edad nako nga 18 wa pagyud ko experience anang linapaay sa leon ug karnero. Virgin pa kay ko samtang si Claire grabe na ka eksperto. Siya na ang nangunay tanan ug mura kog itoy nga nagpatara lang. I'll Make Love to You by Boyz II Men. Nanulod mi sa usa ka karaan kayo nga pick up ug dito gihubo ni Claire ang iyang gisuot nga bestida. Bugtong kahayag lang ilawom sa buwan ang nagdanag namo ug bisan pa sa kingit-ngit ni ama gihapon ang puti nga panit sa lawas ni Claire. After pila ka minutos nga binugnuay sa leon ug karnero pareho min duha nga nag-abot ang gininhawa. Nagkadungsingot pero happy ug satisfied Papa Joe. Human niya itong itabua Papa Joe doon namin nasabutan. Si Claire nga bisan pa og doon ay nitabu namo padayon lang gihapon mi nga best friends. Gitago sad namo sa tanan ang among relasyon nga friends with benefits. Mao'y kagustuhan ni Claire ug okay raman pug ko kay pabor nako ang maong idea tungod kay si Diwani pagyapon ang sud sa akong kasing-kasing. Niabot ang akong gipaabot nga summer pero tungod sa kadaghang gastuan kapus pa kayo sa kwarta
ug wa madayon ang akong pag-uli sa Baguio. Nisamot pag yun nga pag next year, nag-college na ko ug wa nagyud ko'y natigom nga pamiliti Papa Joe. Tulo ka tuig nami nga wa na magkita ni Diwani. Gustuhon man ako nga magkakita ug magkatigom mi pero kapos lang gihapon kayo ko. Labi na nga sige nagkasakit si Papa ug usahay di nakapamasahero, mao ako na lang amo banos ug drive sa among tricycle kung way klase. Usa ka gabi na pag uli na ako sa eskwelahan, nakita na ko si Papa nga naghigda nga nagsigi kubobo o gusto na mo siyang dadon sa ospital. Pero di siya padala kay gasto na sab kuno. Mas maayo pa nga ibayad sa akong tuition ang maong kwarta kaysa ipatambal pa niya. Sa among panihapon, gisugo ko ni Mama nga ipapukaw si Papa sa kwarto para magdungan mig kaon. Pero ako naabtan mao si Papa nga nagmasahe siyang dughan nga murag naglisod og ginahawa Papa Joe. Pa, okay ra ka pa? Pangutana pa na ako niya. Okay ra ko Ben, sige lang. Una lang mo kaon. Ituno lang hinuon akong tambalbi. Tubag pa ni Papa Joe. Naluoy kayo ko sa akong amahan. Kung ako palang unta ang masunod, dadon ako siya sa ospital Papa Joe. Gary V, I will be here. Supposed to be matug na unda ko after panihapon. Pero wala. Nibalik ko pamasada kay may na lang. Additional income. Di na maging makaya ni Papa ang mamasahero. Ultimo pagbangon, maglisod naman gani siya. Hapit na itong ang gabi, diyang niunda ko pamasahero. Pag abot na ako sa mua, ako naabtan si Mama nga naghilak o nagdinaganay paingon sa kwarto nila ni Papa. Dagan sa kong apil. O pagdali. O duol sa kwarto. O mauna lang ako nakita si Papa nga gitabang na sa akong mga igsuon. Huway hunong si Mama sa paghilak ug dali ko nga niduol kang Papa ug ako siyang gialsa padung sa tricycle para dadon og ospital. Gitabang si Papa sa mga doktor ug matud pa nga grabe na ang iyang sakit sa baga. Diyang gihatag mi o dihatagan kog resita, ako din gipamalit sa butika ug nihoy-hoy ang akong baga kay gikuwang pagani ang akong da nga 3,000 pesos Papa Joe. Nakibaw nagyug ko nga nagkinahanglan pa mig dakong kantidad. Mao nga bisan og kapoy ang akong lawas, nakahukom ko nga mobalik og pamasada para doon na pa'y magamit sa sunod adlaw. Nasurtihan na po ko, kay nikita raman po ko, ug hapit o sa 1,000 before di buntag Papa Joe. Igo lang ko nga nihatod sa kwarta kang Mama sa ospital o niya nibalik na sa kong pamasahero. Sobra sa 24 oras ko nga namasahero ug wa gyapon ako batia ang kakapoy. Ang bugto nga nas kong nahuna mao nga makita og kwarta. Tibok adlaw na sab ko nga mamasahero ug way pahuway. Dihunong lang ko diyang nakaabot na og 3,000 ang akong kwarta ug niadto dayon ko sa ospital sa ward ni Papa. Kaluoy ni mong tanawon bin, oy, kapoy kay katanawon. Pahuway sa anak, oy. Matud pa ni Mama nga nabalaka kayo sa iyang pagtanaw nako. Okay ra ko may, kumusta si Papa? Pangutana ko pa niya. Ugma pa ang result sa laboratory test. Tubag pa ni Mama. Namugos yun si Mama nga papulion ko para makapahuway. Isunod na sab nako siya. Kaya nitong mga orasa kalit na akong gibati ang sobrang kakapoy Papa Joe. Before ko nakatug, nakareply pa ko sa mga text messages ni Claire. Ako siyang giingnan nga na hospital si Papa. Pagkaugma, wa pa ko na masahero ni hapit sa ko sa hospital. Ugmoy ako naabtan sila si Mama ug ang duha ka mga manghod nga naginilakay na sab. Cancer sa lungs ang sakit si mong amahan, Ben. Stage 4 na ug abot ba kaha ug asa ta mangitag tambal niya. Matud pa ni Mama Papa Joe. Nasyak ko ug wa na ko makalihok pa. Di ko musugot nga mawa si Papa namo. Sayo pa kayo para mobiya siya namo. Nibalik ko sa akong tricycle ug wa sa akong kaugalingon ug nagdrive bisan asa na lang. Wa na ko mo pick up pa og mga pasahero. Dito ko naabot sa balay nila ni Claire. Nagkinahanglan ko niya. Nagkinahanglan ko o kasumbungan sa bugat na akong gipasan. Kaya niya itong higayuna, Papa Joe, bugat ang akong kasing-kasing. Pero wa si Claire, iyarang Mama ang naadiya sila ha. O giyahong ipadayon. Murag hagard kay ka runtan naon da. Kumusta naman imong Papa? Gibalita ni Claire na ako anay tabo. Pangutana pa siyang Mama na ako, Papa Joe. Maog yun ay ako problema lagi ron, Ma'am. Asa may mangitag kwarta?
nga ikapatambal ni Papa. Grabe naman gud iya sakit gud. Tubag ko pa nga dunay luha sa akong mga mata. Makatabang ko nimo pero sikreto lang nato ha. Nya, dungan pa sa pagpatong niya sa iyang mga tiil sa center table unya ni hit-hit dayon siya sa iyang gitabako nga sigarilyo. Nakunatan ko sa ako nadungog niya. Unsay but pasabot nimo ma'am? Pangutana ko pa niya. I love my daughter. Pero saon man nga doon naman sa ko'y panginahanglan. Tubag pa niya. Napaatras ko o nitalikod ko o palayo. Padong na gawa silang pultahan diyang niapa siya nako. Huna-hunaan tanan. Dako baya akong hinatagan. Padayon pa sa iyang mama. Unya gitunol niya nako ang usa ka calling card. Tawag ilang kuhaog mo sa mga huna-huna. Pahabol pa niya nako. Pero wala ko mutubay pa niya. Nibalik ko sa kong tricycle ug way hunong sa pamasada hangtod nga nakaabot og 2,000 pesos ang akong kwarta. Una ko nibalik sa ospital. Naabtan ako si mama nga naghilak. Ben, matud pa sa doktor nga delikado na si Papa nimo. Ang bugto makaluwas niya karong gabi na mao nga ibutang siya sa ICU. Pero kinahanglan og down payment nga 30,000. Asa man taon ta mangita ng kwartaha dungoy? Matud pa ni mama nako. Pangitaan ko ng pamaagi ma. Di ko makatugot nga pagkamatyon lang niya ako si Papa nga di ko musugot anak ma ha. Buhaton akong tanan, mabuhi lang siya. Tubag pa nako niya og dali nga nitalikod. Naasa kong nahuna ang mama ni Claire. Nidiritsos ako sa balay og ikuha nako ang calling card ni Ma'am Jinky. Niginhawa sa kuglawom kayo usa na og gidayal ang iyang number. Taon-taon nigawa sa gate si Ma'am Jinky og nakasmile pa rin ako. Oh, nakadecide na ka Ben? Pangutana pa niya. Nahadlok ay ko ma'am pero wa ko'y mahimo. Kinahanglan ni Papa ang dakong kantidad. Prangka ko pa nga tubag niya. Ay kahadlok, wala kay angay kabalakan. Basta walay manghilabot. Secret lang gani ni nato. Matod pa niya. Careless whisper, background. Gigunita ni Ma'am Jinky ang akong kamot niya hinay nga ni Honghong. Dali, sunod na ako. Matod pa niya. Diyan ako sa suot siyang kwarto, gisugo pa ko niya nga mag-shower sa kuno. Gipiyong na lang nako ang akong mga mata, Papa Joe, o giluod ko sa gibuhat. Pero, kung sa may akong mahimo, maura niya ang bugtong solusyon para matabangan ako si Papa. 30,000 ang gihatag ni Ma'am Jinky nako. Sakto sa akong giingon niyang down payment sa ICU ni Papa. Kadakuan ni Ma'am uy, matod ko pa niya. Di ba, mao ka na ang kantidad nga gikinahanglan nimo karon? Bali, gitingob na lang nako na daan ang bayad sa mga musunod pa natong kita. Tubag pa niya. Advance payment di ay ang uban nga gihatag ni Ma'am Jinky nako. Ang uban, tabang na niya kang Papa. Pero mag-ready lang ko daan sa iyang tawag kung kanusa siya makinahanglan nako sa kong lawas, Papa Joe. Kisay magtuo nga wapay usa ka oras nikita kog sama niya to kadako nga kantidad. Didali ko adto sa ospital o gihatag ni Mama ang kwarta para masunod o masudin si Papa sa ICU. Nangutana si Mama nako kung diin nako ang mong kwarta pero wa na ko motubag. Nibalik kog pamasahero og halos wa na ko muundang, Papa Joe. Pero bisan pa siguro straight nga 36 hours ko nga way pahuway o pamasahero di pagyapon ako makita ang dakong kantidad. Wala ra sa kuko sa kumingking sa kuang nga kita nga to kang Ma'am Jinky. Sunod adlaw niya na nitawag si Ma'am Jinky nako og iya kong gipadto sa ilaha. I-timing daw niya nga wa si Claire og kami randuha kanang way disturbo og mapahimuslan gyud niya tama ng akong pagkatao. Tugbang sa dakong kantidad ngayong ibayad nako. Nahigam si Ma'am Jinky kay halos kada gabi na siya nga magkikita nako kasagaran sa hotel kay di man kuno niya patuon sila ako na si Claire. Dako-dako nagyud ang ako natigom para kang Papa. Wala na problema sa kwarta, makapalit na dayo kong tambal kada reseta sa doktor. Pero ang problema kay wa paghihapoy improvement si Papa. Nagpabilin lang gihapon nga nasa critical nga kahimtang sa ICU. Hangtod sa kadlaw niya na nakistorya ang doktor namo nga
sa mga tagtungod may tungod sa kahimtang ni Papa. Matod pa sa doktor nga nabuhi lang si Papa tungod sa mga nakakabit nga life support sa yaha. Ug iyaming gipa-decide ug ipadayon pa ba namo ang pagpa-ICU ni Papa bisan pa kuno og padayon pa gihapon. Adlaw na lang ang nagpabilin sa kinabuhi ni Papa. Di ko makadawat, gibuhat na ako tanan ug doon na po ko'y kwarta nga para ipatambal niya. Pero nganong di pa man gihapon siya maluwas. Nagilak si Mama nga nag-ekstorya nako. Dance with my father. Ben, dako na kayo tagasto. Ato na lang ipatangtang ang life support ni Papa nimo. Matod pa niya. Dili ma, di ko masugot nga buhaton ako na. Kay buhaton ako ang tanan, bisan pa og iprindan ako kung kag. Ako nang buhaton di lang mamatay si Papa. Tubag ko pa nga to kang Mama. Ug sa wa pa mo talikod, nigawas sa ospital. Gitawagan ako si Ma'am Jinky. Matod ko pa niya nga nagkinahanglan kog daong kantidad kay plano nako nga mangita kog laing espesyalista nga doktor nga mutan-aw ni Papa. Giteksan ko ni Ma'am Jinky sa pangalan sa usa ka hotel ug room number. Ang akong pagtuo nga nagpaabot siya nako didto. Pero pagsuod nako, lahi ang akong naabtan. Usa ka tiguang nga bayot nga nagpaabot nako. Ug matod pa niya nga di ko mabalaka kay dako kay siyang ihatag nako. Kasukawon mo ko Papa Joe pero gipiyong na lang yun nako ang akong mga mata. Timailhan nga ni okay nako. Pero diha nga doon na kini nagunitan sa usa ka sensitibong parte sa akong lawas na wa ko sa maayong paminsar. Usa ka kalit lang ako siyang gisukmag. Kausara pero wa na ko masayod og asa siya naigo nga parte siyang naong. Natumba sa sawog ang tiguang nga bayot ug nakuyapan. Sigurado ko nga buhi pa kini kay naginhawa pa man Papa Joe. Gipahimuslan ako ang higayon nga wa siya panimuot. Akong gipunit ang iyang mahalon nga cellphone ug gipangtangtang ang mga baga nga alahas niya, kwintas, bracelet ug mahalon pa nga relo. Hangtod pa kwarta suod sa iyang pitaka ug gitilok na ko tanan Papa Joe. Paspas ko nga nipalayo sa mga hotel ug nangita ko kabaligaan sa iyang mga alahas sa iyang cellphone. Nakuha ko sa tiguang nga dili mo minus 70,000 pesos Papa Joe. Da ang cash sa iyang pitaka. Dali ko nga niya to sa ospital o gihatag kang Mama ang tanang kwarta. Pero wa magdugay, nakadawat ko text gikan ni Ma'am Jinky. Gipangita na kuno ko sa kapulisan tungod sa akong gibuhat sa tiguang nga bayot. Nakuyawan ako paayo Papa Joe ug nagkurug-kurug ko ug nahadlok nga wa ako masayod dun sa buhaton nako. Ben, anak, okay lang ka nang luspad man ka anak. Matod pa ni Mama nako. Ma, mulakaw sa kuma. Magpalayo ko. Mubalik na ko kung maplansya na nako tanan. Tubag pa nako kang Mama. Naglibog man si Mama sa akong tubag niya pero wa na siya magsukit-sukit pa nako. Tungod sa komosyon sa ICU, si Papa ang gitabang sa mga doktor. O gilili na ko si Papa o nakita na ko nga gilarungan na siya sa doktor ug nurses. Doon na pa'y nagbumba sa iyahang dughan. Gusto ko nga musud sa ICU para pangutanon ng mga doktor sa kahimtang ni Papa pero wa na ko mabuhat kay doon ako'y nakita nga duha ka mga pulis nga doon ay gipangita. Dako ang akong pagtuo nga ako ang ilang tuyo, labi na nga nitudlo sila sa room ni Papa. Dali ko ni duol ni Mama o nigakos niya. Ma, adto na ko, pag-amping ma ha. Matod ko pa nga to kang Mama o nilighot na ko sa luyong bahin pa doong sa exit door Papa Joe. Nisakay kong taxi paingon sa pier Papa Joe. Diya pa ko nakaginawa og tarong diyang nilarga na ang barko nga akong gisakyan paingon sa Manila. Pagtunog yun nako sa akong mga tiil sa yutang natawhan, diya pa nakatuo ang akong mga luha, Papa Joe. Nihapak dayon sa akong naong ang pamilyar kayo na akong mga bugnaw o priskong hangin. Nisakay dayon kong jeep paingon sa among barangay sa Luwakan, Papa Joe, sa Baguio City. Sa katapusan, naabot na ko sa among balay. Tungod sa akong kakulba, stress, kakapoy sa akong lawas, sa akong biyahe, dali ra kayo ko nga nakatug, paghigda na ko sa among sahog nga tabla. Buntag na, diyang nakamata ko o wa pagani ko makatug o wa ko makatuo nga nakabalik na ko sa karaang balay na mo sa Baguio. Mura raman ko og nagdamgo Papa Joe. Gianinaw sa nako ang palibot o pagkahuman nilili ko sa mga bintana og didto ako nakita sunahan ang usa ka babae nga nagtalikod. Taas og straight kaayo ang buhok nga mura ba og duyan-duyan sa hangin.
Padayon sa pagpanilihig ang babae sa ilahang tugkaran. Na-feel siguro niya nga dunay nagtanaw niya sa likod ug nilingi kani og niya tubang sa mong balay. Ikaw ang pangarap, Martin Rivera. Nakita na ko ang gwapa kayong babae, Papa Joe. Ang babae nga bisan sa layo, hayag kaayo ang kutis ug namuwa-muwa ang naong. Ang babae nga upat ka tuig pud nga wa na ko makit-i. Ang babae nga upat ka tuig nga mo'y naapirmi sa akong damgo nga si Diwani. Gustuhon man akong duolon si Diwani o Gakson pero wa na ko mabuhat kay ni santop mangundayon sa kunahuna ang akong nga dakong problema nga gidaganan sa Cebu. Diyang walay tao, nakita si Diwani, ni duol kini sa buwak o nakistorya sama sa nakadungog niya ang buwak, Papa Joe. Wow, kagwapa na ninyo oy. Sigurado ko nga makita mo ni Ben, malipay gyud to. Nga nihapsay mo o namuwak mo pagdaghan kaayo. Matod pa niya. Dito pa na ako nabantayi nga ang mga buwak nga iyang kaistorya mao di ay ang American Rose nako sa una, Papa Joe, nga gihatag niya. Unya ni tanaw siya sa layo og nang hupaw. Naluoy ko ni Diwani o ganahan ko nga muduol niya. Pero nagkahadlok sab ko nga basin nasundan pa ko sa mga pulis. Nakutento na lang ko nga naglili niya, nagtanaw sa layo. Pagsaka ni Diwani silang balay ni balik og higda og nakatug. Gabi na din nakamata ko og maampingon ko nga ninaog sa balay. May kay ngit-ngit ug wa nay makita nako. Naglakaw-lakaw ko gipugos na ko pagkaninaw ang naasa kong palibot. Pagkanindot gyud sa mong lugar. Sa tanto na akong lakaw-lakaw, nabot ko sa among luyo sa gamay mga bukid ang akong paborito, ang lugar nga gitawag na kong Chocolate Hill. Ngit-ngit ang palibot ug bugtong kahayag sa buwan lang ang danag, Papa Joe. Nakuyawan pa ko dihang pag-abot na ko si babaw sa bukid, doon ako'y nakita nga nagtalikod. Usa ka babae. Pila ka tuig pud ko nga nakontinto lang nga magtanaw kang Diwani. Sa una nga magtalikod, mong di yun pwede nga masayop ko. Bisan pa og ngit-ngit sigurado ko nga si Diwani among babae. Pila ka metros lang ang among gilayon dihang nilingi kini ug nagtagbo ang among mga mata. Tungod sa danag sa buwan nga nibantang siyang naong nakita ko ang pagkislap sa mga mata dungan sa pagtuo sa iyang mga luha. Samtang ako halos di makalihok ang ako mga tiil. Si Diwani ang unang nakalitok ug niduol na ako og nigakos. Ben, nanibalik na ka? Ben by Michael Jackson. Parihoming duha ni Diwani nga nangagto ang mga luha, Papa Joseph, ng hugot nga naginaksanay, Papa Joe. Gipasiga niya ang dala nga flashlight o gibita ng mga kamot kay doon ako na siya ipakita nako. Gitanom na ko diri ang imong hinatag nga buwak sa una. Tanawa, di ba? Labong na kaayo. Kada adlaw gyud ako di sila nga bubuan. Mahadlo ko nga basin og mawa na sila, mawa po ka sa ako. Mawa ang imong gugman nako, Ben. Matod pa ni Diwani nako. Di ka na mahitabo, Diwani, oy. Bisan og kanusa, magpabilin ka sa akong kasing-kasing ang pinakagwapang buwak sa akong dughan. Tubag ko pa niya, Papa Joe. Salamat, Ben. Happy kay ko nga nibalik ka. Kumusta man ang Cebu? Pangutana pa niya nako. Una na kong instinct mao nga mamakak niya, Papa Joe, pero paraon sa pa. Di ko gusto nga dunay itago sa babae nga akong gigugma, Papa Joe. Gisulti na ko niya ang tanan. Nagtuo ko nga masuko siya nako pero wala. Gigakos ko niyang hugot ug ningon nga bisan ako sa may tabo, di ko niya biyaan. Parihoming duha ni Diwani nga naghigda sa Bermuda grass, Papa Joe. Nag-unlan sa kumbukton, samtang nagtanaw sa bituon og langit. Taon-taon ni ring ang akong cellphone ug si Mama nanawag nako. Gipaybaw ko ni Mama sa daotang balita nga wa na kuno si Papa. Naluoy si Diwani nako dihang naghilak ko nga nagbako. Gustong tanako nga makita si Papa. Bisan sa katapusang higayon na lang pero di mahimo. Pusas ang nagpaabot na ako kumuli kong Cebu, Papa Joe. Kadako na akong sala sa Ginoo, Diwani eh. Kining nahitabo ni Papa, gaba na ni nako. Kaya gikan sa daotang binuhatan ang akong nga gipatambal niya. Bisan og yun sa ako siya og tambal o patambal sa doktor, wag yun siya maayo. Namatay na hinuon akong Papa. Matod ko pa na Diwani sab nga naghilak sad, Papa Joe, samtang nag-am-am na ako.
Dili nimo sala tanan, Ben. Biktima ka lang og angay pagani ka pasalamatan kay usa ka kamaayong anak. Masakito ng daan si Papa nimo. Siguro gikuha na gyud siya dayon sa Ginoo para dili na makapadayon pang pagpakasala nimo. Taho ka lang, Ben. Instinct nato nga mukapit sa patalim. Kuha na gyud tay laing paingnan. Taas pa nga sulti ni Diwani nako, Papa Joe. Duha ka adlaw ang nilabay, gipugos ko ni Diwani nga mobalik sa Cebu para makatambong sa lubong ni Papa para tubangon nako ang akong kaso. Dili ko gihapon ko magmalinaon sa akong padulngan kung dunay dakong nakasamok sa akong unahuna. Sakto si Diwani, angay na kong atubangon ng tanan. Dawaton nako kusay may tabo. Gikuyugan ko ni Diwani kaming duha ng larga paingon sa Cebu. Una namang giadto ang haya ni Papa. Gusto ko makita siya sa katapusang higayon kay ingkaso og dakpon ako sa mga pulis, nakakita na ko niya. Pagkahuman, nagkuyog min duha og giaton mo ang balay nila ni Claire para mangayog pasaylo niya og sa iyang mama. Plano nako nga human mi makikstorya ni Claire og sa iyang mama mo surrender nako sa kapulisan. Dako ako pasalamat diha nga ako nahibaw-an nga si Ma'am Jinky ang nikagariglo sa iyang amigo nga bayot. Siya ang nihangyo nga dinalang kuno ipadayon og kiha. Siya na ang nagpasabot sa bayot nga nabuhat lang kuto nako. Tungod lang sa akong desperado nga malugwayan pa ang kinabuhi sa akong amahan. Dako ako pasalamat sa inahan og anak. Si Ma'am Jinky nga bisan pa sa tinuod og dihatag ng dakong kantidad bugti sa akong lawas pero doon na sab siya tawhanon nga pagtan-aw nako. Ibuhat niya tanan para di ko idayon og preso sa bayot, Papa Joe. Si Claire sab, Papa Joe, bisan pag nasakitan siya sa iyang nadiskubrian namo sa iyang inahan pero nasabtan na sab niya ang tanan. Nakahukom ko nga mobalik na lang puyo sa Baguio. Di ko gusto nga malayo pa kang Diwani. Nabilin sila si Mama o nga kumangon sa Cebu. Balik sa uno ko nga nagtanom o utanon o nagkalilaing klase sa buwak, Papa Joe. Hangtod nga niabot ang adlaw nga akong gidamgo ang maka-open o kaulingong nga flower shop diri sa Baguio City. Dungan sa opening sa flower shop, mao ang kasal namo ni Diwani. Natuman ang akong mga damgo. Hangtod nga gikahinaman namong pag-abot sa among unang anak. Babae ang among anak ni Diwani ug among ginganlan nga Diwata. Daghan kayong salamat, Papa Joe, sa imong pagbasa sa akong kaagi. Gituyog yun og suwat kining akong istorya sa duha ka pinulungan. Usa sa Bisaya para nimo tungod kay idol ka sa akong mama ug mga igsuon nga naa sa Cebu karon. Gusto sa nako madunggan nila ang akong istorya. Doon na sa ko'y gipada sa inyong sister station sa Baguio ug naghinaot sab ko nga ilahasan nga mabasahan. Once again, thank you, Papa Joe, sa Barangay Love Stories. More power og din na lang kutob kini mo magtatampo, Ben.